100-fold. The cross of Jesus Christ in our eastern shores is now 500 years cherished gift to hold. He has given us faith, a gift to love and to share. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo maanaa kaninyo. Manausab kanimo. Karong adlaw gisaulog sa atong simbahan ang pista ni San Pio de Pietrelcina, usa ka pari. Buutan kay ni siya, niya pag-edad niya 16, niya itong mga natao dahil ni siya sa mga 1887, niya pagka abot niya 16 years old ni sod ni siya sa Capuchin Order ni St. Francis of Assisi, mga Franciscan, niya napari ni siya pagka 23 years old. Ya, so sa 40 ka tuig isipari nisikat ni siyag maayo tungod sa pagpakumpisal o kaning pagtambag, counseling. Bisag tuwa siya sud sa monasteryo, di man sila mo gawas-gawas, pangitaon gyud ni siya sa mga pilgrims. Apan siya nagpabilin nga mapaubsanon nga moingon gusto ra gyud kong mahimong siyano nga pari nga mag-ampo para sa kaluwasan sa mga kalag. Modelo siya sa kasantos, sa paghigugma sa santos nga Eucharistia o kining pagpaningkamot sa kaluwasan sa kalag. Uban kaniya, mangayo ta sa Ginoo nga unta, tagaan og kaluwasan ang tibuok kalibutan, lawas og kalag, ilabi na gyud luwason ta niining pandemya nga ato karong giantos. Ato sang iampo ang atong mga benefactors and donors, padayon tang magampo ug magpasalamat sa Ginoo nga unta sila usab tagaan sa daghang mga grasya. Ato karong andamon ang atong kaugalingon pinaagi sa paghinumdom ug paghinulsol sa atong mga sala. Ikaw nga gipadala aron pag-ayo sa mga mahinulsulon, Ginoo kaluy kami. Ginoo kaluy kami. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo kaluy kami. Kristo kaluy kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuo sa Amahan aron pagpangamaalang kanamo, Ginoo kaluy kami. Ginoo kaluy kami. Kaluy-an unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadon unta kita niya ngadtos kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita, makagagahom ug tunhay nga Dios uban sa ulusahong grasya imong gihatagan ang pari nga si San Pio sa pag-ambit sa mga kasakit sa krus sa imong anak ug pinaagi sa iyang pag-alagad imong gibag-o ang mga kahibulungan sa imong kaluoy. Itugot kanamo pinaagi sa iyang mga pangaliya nga kanunay kaming makaambit sa kasakit ni Kristo aron makatagamtam kami nga malipayon sa himaya sa pagkabanhaw. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Pagbasa gikan sa basahon ni Propeta Hageo. Sa ikaduhang tuig sa paghari ni Dario sa Persya, sa unang adlaw sa ikaunom nga bulan, nakigsulti ang Ginoo pinaagi kang Propeta Hageo
ngadto sa gobernador sa Huda nga si Zorobabel, ang anak ni Salatiel, ug ngadto sa pangulong pari nga si Josue, anak ni Josedik. Nagingon ang Ginoo nga labing gamhanan ngadto kang Hageo. Nagingon kining mga tawhana nga wala pa moabot ang panahon sa pagtukod pag-usab sa templo sa Ginoo. Unya ang Ginoo miingon pinaagi kang propeta Hageo, angay ba nga kamo magpuyo sa anindot nga mga balay, samtang guba gihapon ang akong templo? Huna-hunaa ang inyong kahimtang. Daghan kamo gipugas apan diutay ray inyong naani. Nakakaon kamo apan wala gayud kamo mabusog. Miinom kamo bino apan wala gayud kamo matagbaw. May bisti kamo apan gitugnaw gihapon. Ug kadtong may suhol nga nadawat sa marag nagsulod ni ini sa alkansiya nga buslot. Wala ba kamo nakakita nganong nahitabo kini? Tungas kamo sa kabungturan ug pagkuha kamo kahoy nga itukod sa akong templo aron ako malipay ug ipakita ko kaninyo ang akong himaya. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Ang Ginoo nalipay sa iyang lungsod. Ang Ginoo nalipay sa iyang lungsod. Awiti ang Ginoo ug usa ka bag-ong awit sa pagdayeg diha sa katilingban sa mga nagtuo kaniya. Papalipaya ang Israel diha sa iyang magbubuhat. Pasadyaa ang mga anak sa Sion diha sa ilang hari. Ang Ginoo nalipay sa iyang lungsod. Padayga sila sa iyang ngalan diha sa sayaw sa pangilin. Paawita sila og pagdayeg ngadto kaniya dinuyugan sa piyang-piyang ug alpa. Kay ang Ginoo nahigugma sa iyang lungsod. Ug gidayanan niya ang mapaubsanon ug kadaugan. Ang Ginoo nalipay sa iyang lungsod. Pasadyaa ang nagtuo kaniya diha sa himaya. Pawita sila tungod sa kalipay diha sa ilang mga higdaanan. Mao kini ang himaya sa tanan nga nagatuo kaniya. Alleluia. Ang Ginoo nalipay sa iyang lungsod.
Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausab kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Lucas. Himayaon ikaw, O Ginoo. Si Herodes nga maoy nagmando sa Galilea nakadungog mahitungod sa tanang nahitabo ug nalibog siya pag-ayo kay may mga tao man nga nag-ingon nga nabanhaw si Juan nga magbubunyag. Nag-ingon usab ang uban nga mibalik si Elias, samtang ang uban miingon pagayod nga nabuhi ang usa sa mga propeta kaniadto. Miingon si Herodes, gipapunggutan ko na si Juan, busa kinsa man di ay kining tawhana nga daghan mga butang ang akong hidunggan mahitungod kaniya. Ug midugang ang iyang tinguha sa pagpakikita kang Hesus. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, O Kristo. Kana bitang nga ay buutan nga mga ginikanan niya na sila'y anak butang nato 5 ka buok niya mga buutan ang upat niya nay usa nga portigyong buanguna mo ingon usahay ang mga ginikanan mitumaw ang batasan sa apuhan ani or katong kaliwat anis una nga nitumaw nibalik ba murag nasudlan og pupariha nga klases kinaiya kining kadautan o kabuutan sa tao magpupariha ra ni siya mo kuara ba mo balik ra na siya tungha sa atong kinabuhi kay doon naman na siya say gitawag og kaning transmission sa kabuutan o sa kabuang. Kamo unsa may na transmit diha ninyo ang kabuutan o ang kadautan sa kaniadtong ng nangamatay na buutan mo. Na may daghan sa una nga magsigig simba pero kusog kay mamalikas. Na may mga simba sa una nangamatay naman to sila nga igihan sa kay mga yuta, mga dawo kay tanan, magtinigbasay gud to sa una. Tungod nang utlanan si yuta. Nya wa nay ni tumaw karon. Sa mga buhi pa, nya magsigig yapog simba. Oy, magsigig wali nga. Dugay naman sa tong nangamatay ang pipila nga partikular kay kwarta. Nga sige wali masuko gyud og gamay ang kolekta. Motungam sa na karon, matakdan gyud ko na usahay. Muna nga ato na lang gining hunahunaon nga kun dunay mga dautan sa una pareha ra gyapon karon. Pero duna say mga balaan kay kinabuhi sa una gikan sa panahon ni Abraham hangtod karon nga pwede ra pod nga moy atong sundon. Pero kining transmission sa kabuutan o kabuang nag-agad ni sa atong relasyon sa Ginoo. Layo ganita sa Ginoo, ang matransmit nato ang kabuang. Duol ganita sa Ginoo ug maningkamot ang upaduol sa Ginoo, ang matransmit nato mausad ang kabuutan. O na kamong nagsigig simba din expected yun mo nga mas buutan mo suwa mo simba. Mas dugay mong masuko kaysa kadtong wa magsimba. Mas mapasayloon mo sa mga makasasala kaysa kadtong wa mo simba. Ang kuyaw kadto na hinuong wa mo simba, mao na hinuoy dugay masuko, kusog kay mo ingon, sabta lang na, dawata lang na. Nya kini hinuong gasigig simba, mo na ingon, unsa? Sayloon na. Mo'y kuyaw, no? Nya kamo ay may mas buutan kamo dinhing nagsimba o katong nahibilis nyong balay nga pugsunon kay mo simba. Hay may dugay masuko ninyo. Sila o kamo?
Kamo gyud. Oh, maayo. Maayo. Hay may mas bakako ninyo, kamo o sila? Na bantayan ni nato si Padre Pio Pietrelcina o sa kuaman siya Pietrelcina iya maning lugar kaning naa po dito yung mga buangon, nasa dito yung mga buutan, siya ning iyang gisuwayan og imitate si St. Francis of Assisi. Si St. Francis na well-known naman gid siya sa iyang kabuutan, moto ni sud siya sa order ni St. Francis, mga Capuchin. Iya yung gipaningkamutag suod yung maayo ang kinabuhi ni St. Francis, padong magyos Ginoo, di purti niyang suoras Ginoo. Nangandoy naman siya nga makatilaw sa kasakit sad nga giagian ni St. Francis, kay kato si St. Francis nagstigmata man pud to, nanggawas man pud tong dugo nga ni siyang kamot sa iyang tiil. Si Padre Pio na nakuanan po siya. Unang iyang kamot sa una, iyang gibugkusan kay magsigi mag-agas ang dugo. Nya sakit kay itos tanan, sig agas. Iyang tiil, dugay sa to niyang antos ato. Pero nangandoy siya ato, lipay kay siya ato basta muatake na tong kasakit ato. Kay ang kasakit naman ni Kristo mo iyang pangandoy. Kani bitang mag-anam tagka suod sa Ginoo, mangandoy sa tang muambit siyang kasakit. Ganahan kay ta masakitan. Kamuron nagampo mo sa Ginoo nga tagai taong kong kasakit, Lord. Ana? Ug wa mo mangandoy di pa mo buotan. Di pa sad mo suod sa Ginoo. Kay kanang suod sa Ginoo mangandoy gina nga masakitan. Santa Rita o Cassia. Ako magyapon na siya kana ganing buutan kayo nga pagkaasawa. Ang iya gyapon gipangandoy ang kasakit sa Ginoo. Tagay kong kasakit, Lord, gawas deng dugo diri siyang may agtang, porting sa kitab, ligid-ligid gud siya sa salog, inigampo niya mo atake na to kay porting kana bitang murag mabuak imong nang pertig yung sakita ba. Stigmata gyapon to siya. Usa sa mga tunok nga nidot sa ni Hesus gipaambit ngadto ni Santa Rita Cassia. Usas mga tunok lang, daghan biya kay itong tunok nga nidot sa ni Hesus niya. Giingnan siya ni Hesus, usa lang nakatunok. Perting lipaya ni Santa Rita inig atake, kasakit. Pangayo ko numeros Ginoo, basin og kadtong nalungag ang kilid ni Hesus, basig mo ihatag ninyo. Okay, mana? Oy, kita magsigig simba, magsigig hangyo Ginoo in taon, wag tanga in taon ning kasakit Ginoo, wag tanga in taon ning kasakit. Mo gi ato dayon. Murabag bahala na ka diha, Lord, gisakitan ka, ako ayaw lang. Tagay lang kong kalipay. Di taganhang mo ambit ba? Mao na diri sa unang pagbasa, giingna ni Propeta Hageo ang mga tao. Unsa? Di mo magtukod og balay sa Ginoo, nga ang Ginoo porting di alang ya apostolda, nya kamo dia gapuyo na mog nindot kayo nga mga balay. Di gyapon mo ganahang mo ambit sa Ginoo. Unaha ang Ginoo pagbutang og kanang nindot, murabag kung nangandoy ta nga munindot ang atong kinabuhi, mangandoy sa ta nga ang balay sa Ginoo munindot, ang simbahan sa Ginoo munindot. Yaon sa may simbahan sa Ginoo, kani lugar nga simbahanan, mao ni ang unang simbahan sa Ginoo. Ikaduhang simbahan sa Ginoo, ang katawhan nga manimba, pasabot ang katawhan sa Dios, ang tibuok katawhan. Una atong karon gipaningkamutan nato dinhi sa atong simple nga parokya, gamay ra man kining atong lugar simbahanan, pero cute ba ya? No. Awa mo ganahi aning atong simbahan. Cute ba kanang gamay pero nindot sa siya tanawon. Nya kisa may naghaguan kitang tanan atong gihaguan.
Ambot ni apil mo. Mo apil. Sige lagi mong panindot sa inyong balay. Kanilang yung ako kay ako paning ipinta lang akong budget ani, mag-extension pa ko sa akong balay, kani akong biranda ninduton pa ninako. Sus kining akong 1 million di pa ani mapaigo aning akong pagpanindot sa akong balay. Nya wa jud ka mo palit diri bisag usa lang ka bukslat. Mahi kana. Matod pa propeta Hageo, naunsa mo? Tanawa unsay nahitabo ninyo nga wa gyud mo ipakabana sa pagpanindot sa balay sa Ginoo. Tanawa unsay nahitabo ninyo? Sige mog sa to? Sige mog tanom, jutay kay mog naani. Sige sad mog kaon, sige lang sang gutom. Sige mog inom, bino wa matagbaw. Sige mog trabaho, tigo mog kwarta, murara mo gabutang og kwarta diha sa buslot nga alkansiya. Pasabot ba? Wa gid tay tinuod nga katagbawan basta ang Ginoo lahi ang atong pagtagad sa Ginoo, lahi sad ang atong gibuhat. Murabag ang atong kaugalingon murag mas importante kaysa Ginoo. Muna si Herodes naratol. Hari na gud siya nganong maratol pagug ka? Hari na ka, maratol pa ka? Ika ni nagbuot sa tanang katawhan, maratol pa ka? Reporting ratula ni Herodes ngadto ni San Juan nga magbubunyag. Ni Jesus. Nga naman, kay bawa mas Herodes nga iyang gipaputlas liog si Juan para muhilom sa pagsangyaw o kaning mga pulong nga makapatulisok siyang tanlag ba? Oy, niabot mas Jesus. Si Jesus nagsangyaw, pari-pariha ra mas gibutang ni Juan. Ingon de si Herodes, nabuhi ba katos Juan? Purti na niyang pagkaratula. Kay mo lagi gibalik ra ni Jesus ang unsay gustos Ginoo. Kinsa may naratol ang mga dautan. Kamo di mo maratol karon. Makadungog mo mga sangyaw nga moingon ibaligya ang inyong katigayunan o ihatag ang halin ngadtos mga kabos. Di mo maratol ana. Di mo maratol. Mao na sangyaw ni Jesus sa una. Oy, daghan kay nato magsigig duko-duko sa mo ngano gud taon, 15 gud taon ka. Ngano gud taon ka padring magsigig kag yaw-yaw ana. Muras kag unsa da. Ako din ang pulong nga kang Kristo pa muna sa una pa muna nya gisangyaw man sa mga apostoles, gisangyaw man sa mga ebanghelista, gisangyaw man sa mga pari nga mga buutan. Ako din kay ko tantong buutan, gisangyaw man na nila. Padre Pio mao gihapon. Saint John Mary Vianney gisangyaw. Kaning San Vicente Ferrer gisangyaw na nila. San Lorenzo Ruiz gipakita pa gid niya siyang buhat ang pagbiya sa tanan. Nya kamo di mo maratol anak kung suguon mo nako ron na ibaligya ang tanan. Nabitay ni text nako karon bag-o ba di ba niingon man ko adto gahapon baligyae ra ng inyong yuta nya ang halin ipalit ra go dire og kapilinha nga slots hurot ko ni dayon. Na ini text nako Pader, murag sobra naman sa tingali kayo ng iyong gihangyo. Mahutdan sa miya na siyuta. Naku, naamang gani mudagan sa eleksyon, mamaligya, magigiyuta, kay igasto para ipanghatag sa mga, para mubutar nga niya. Maligya, magigiyuta para mudaog sa eleksyon. Maligya, magigiyukabaw. Basta tanan nga baka, handa ginuton pa maginyong kanding o baligya, mga baboy para eleksyon. Kanina bang niya nga para ginilangit? Wa na gid mo text na ko balik. Numaw na usay ba inana ta? Anang usana muadtog abroad, baligya ang yuta, iprinda ang yuta kay para lang gyud makabayad anang na ang mga bayronon para maka-abroad, makapakitag siyo money para abroad. Ang para langit hinoon, di ka baligya ang yuta para langit. Sige, suway baligyag yuta. Kana lang, kuhaan ko. Sa usa ka hektarya, ana. Nya, pila na malay atong nahibilin karon? 9,469 slots na lang. Kay nga tong halin, niabot nag
20,031 slots. Oh, so kaning 469 pila may equivalent ani kay tag 1,000 man ni 9,469,000 baligyaig usa ka ektaryang yuta kay naa kay butang nato napo ka ektarya baligyaig usa ra ka tawo mo angkon ani pila man ka buktaw dinhi sa ato bisag sa Cebu lang wala di lang sa Taspidibuk Pilipinas Cebu lang usa pila ka buktaw nga nagsigig simba nga ang iyang yuta sobra sa napo ka ektarya daghan kaayo no hindi man mo musanong daghan pero di gyud mo sugot siya ngigagod para lang anang kapilina oy ayaw i-underestimate si Mama Mary ni ang mahal nga birhen kini mao ni ang rayna sa langit ug sa yuta kumpiyansa ka diha imo man gani itong baligya ag yuta kay kasal imong anak para lang ipakaon ato mga palahubog dagko mga hinawayon pa kay sikay hasta pang imong anak nga babae sa wayon pa siya alala dako na lagigtiyan ala naunhan din siya naunhan di ay anak oh inya imo to imong pakanon baligya ang ikagyuta para anak imong anak laki nangasawa niya usos sa wayon pang asawa usam sa ni siya gapiyong man siya gapili oy kapyanga sa ilong ana yang ipangasawa niya mo to imong gastuhan kani Mama Mary di ka mo gasto nawa di ba bungol kay mo mura mo si Herodes kinsa lalis gyud ba mao na si Jesus diri sa atong ebanghelyo midisturbo sa mga tao nga kalibutanon o kasing-kasing kay ngano man ang pamaagi ni Hesus ang pamaagi sa mga santos sukwahi kaayo aning kalibutana apan dunay daghan nga misunod kaniya hinaot unta na apil na gid ta ani og ni tungod ni ana matud pa sa atong tubag sa Salmo ang Ginoo nalipay kaayo sa iyang lungsod hinaot unta nga naapil ta sa lungsod sa Ginoo di nalipay siya kanir bang Ginoo mga igsoon kun maoy malipay ang tao nga iyang gikalipayan lipayon sa niyag maayo ang kasakit nga giantos ni Padre Pio Pietrelcina nahimong tuburan sa way sukod niyang kalipay samtang nagantos siya ang kasakit nga giatubang giantos ato nila ni Santa Rita nilang Mother Teresa nila ni San Vicente Ferrer daghan man sa nilang mga kasakit nga giagian nahimo na Hinoong automatic kalipay nila kay nga naman ang ilang kinaiya ni Jesus nahigugmas kasakit ang Ginoo mo'y ilang gihuna-huna suway na ninyo iniguli sa inyo pangita mo kasakit ngato ba iniguli sa inyo di ba igtanaw pa lang nimo sa imong silingan sa iyang naong sakita na ka kaya sige naglibak nimo pero sa una mo ingo ka nanasa ning animal ay nganong buhi pa man buang-buang ay ana ka pero karon iniguli nimo mangita kag kasakit Lord moambit unta ko sa imong kasakit iguli nimo ka kani Lord mao na ni ang instrumento makaambit ko salamat kay Lord nga buhi pa ni siya o ana di ba tato na sa gatabi na sa mga animal nagtabi na sa ako na sa giistoryahan ana ron ako na sa gidaot ana no naana ba pero malipayo na ka salamat na naana sila Lord igtanaw nimo sa imong anak nga kusog kay musuyop ana naana sa Lord ni mata na sa mata murag yung flashlight ana pero mao gini Lord ang akong tuburan sa kalipay no mo uli sang imong bana nga gikas iyang kabit siya na nasa ilaing Lord ay sus daghana na ko grasya ni balaya Lord langit gyud ko ani o di ba magsige na kag daig sa Ginoo kaysa magsikag reklamo ngano man Lord sikog ampo man ni siya mausab ngano man ni akong anak mo bisyo malangyapon ngano man ni akong bana di man gyud kabiya ang iyang bisyo sige kag mahay sa Ginoo sige kag mahay patay ka diha iyang Ginoo mo na ingong propeta Hageo nganong magsige mamog panindot sa inyong kinabuhi niya ang Ginoo di ay unsa mayang giagian matod pa ni Mother Teresa of Calcutta kung kita mahiusa na sa kasakit ni Kristo
magsigi na tag-ambit sa kasakit usab sa atong isig katao, labi na gyud sa labing ubos sa tanan, the poorest of the poor. Muna si Mother Teresa, ang pag-ambit niya sa kasakit ni Kristo iyang gigamit ngadto sa mga taong naghigda kilid sa kalsada, gipangud ng lawas, iyang atimanon, baho kaayo, hugaw kaayo, iyang atimanon. Nga naman, muambit ko sa kasakit ni Kristo. Gani nganlan pa niya Kristo katubang masakiton, iyang nganlag Kristo. Nya mangumpisal man gid siya, murag once a week mo tingito siya mangumpisal. Na magi panahon nga wagi pari sa iya bang matuan ba wagi pari. Adto siya mo kumpisal atong pinaka uyamot nga iyang giatiman. Gunit siya stiil iyang isipon nga si Kristo crucified, nya nagunit siya stiil, Lord, mao ni ako mga sala. Adto siya mo kumpisal atong tao nga hapit na matay. Tutok pa muna ako. Kanindot anang klasihan, no? Kasing-kasinga. O maunang kasing-kasing nila ni Padre Pio. Ang kasakit, maoy ilang kalipay. Nga naman, aron ko mahiusa sa kasakit ni Kristo o sa iyang pagkabanhaw. Manindog ta. Mga igsuon, puno sa pagsalig ato karong ihalad ngadto sa Dios ang atong mga pag-ampo uban sa pangalian ni Padre Pio. Muingon kita, langitno namong amahan, dungga kami. Langitnon namong amahan, dungga kami. Alang sa atong Santo Papa, mga obispo ug mga pari, nga sa tanang higayon makabaton sila sa dakong pagsalig sa Dios. Mga muyo kita sa Ginoo. Langitno namong amahan, dungga kami. Alang sa mga opisyales sa atong gobyerno, nga ilang mahuptan ang hiyas sa pagkamaalagaron, mga muyo kita sa Ginoo. Langitno namong amahan, dungga kami. Alang sa mga masakiton nga nataptan ni ining COVID-19, nga makabaton na og hingpit nga kaayuhan, mga muyo kita sa Ginoo. Langitno namong amahan, dungga kami. Alang sa mga nag-alagad sa mga masakiton ug ubang utong sa katilingban, nga makabaton kanunay og grasya sa paglahutay ug nga mapanalipdan sila, mga muyo kita sa Ginoo. Langitno namong amahan, dungga kami. Alang sa pagsaulog sa 500 years of Christianity, nga unta magmalampuson ang tanan nga kalihukan, ilabi na sa mga parokya ug atong mapalawman ang atong pagtuo ug paglaom isip mga binunyagan, mga muyo kita sa Ginoo. Langitno namong amahan, dungga kami. Alang sa sulugoon sa Dios, Teofilo Kamumot, obispo, nga mabayaw na sa kadungganan sa altar, mga muyo kita sa Ginoo. Langitno namong amahan, dungga kami. Alang sa mga proyekto dinhi sa atong simbahan nga pinaagi sa pangama ug paggiya ni San Vicente Ferrer, magmalampuson ug mahuman unta sumala sa atong mga giplano ug gipangandoy, magampo kita sa Ginoo. Langitno namong amahan, dungga kami. Alang sa tanang mga benefactors ug donors sa atong simbahan nga mihatag og financial ug lain-laing hinabang, ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto, nga hatagan unta sila sa Ginoo ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa mga kadautan ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot, mga muyo kita sa Ginoo. Langitno namong amahan, dungga kami. Alang sa mga nangamatay nga makaambit na sila sa kalipay nga walay katapusan, mga muyo kita sa Ginoo. Langitno namong amahan, dungga kami. Ginoong Dios namo, dawata kining among mga pangamuyo nga gituboy namo diha sa pangama ni San Pio Pietrelcina, pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Kanimo,
kanimo. Jutay lang kining gihalad ko karon apan kinasing kasing. Dawata kining akong gihalad Ginoo, mga bungang abot sa yutang imong gipatikan. Jutay lang kining gihalad ko karon apan ginasing kasing. Mga igsuon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton ta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdaig ug paghimaya sa iyang ngalan, ug alang usab sa atong kapuslanan sa tibok niyang santos nga simbahan. Dawata Ginoo kining sakripisyo sa imong katawhan aron sa among pagpasidungog kang San Pio sa Pietrelcina, makadangat kami sa kaluwasang tunhay. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Manausab kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang gibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit kay imong gitugot nga magsadya ang simbahan diha sa piyesta ni San Pio sa ingon nga imo kaming gilig-on pinaagi sa panag-ingnan sa santos niya nga kinabuhi. Imo kaming gitudluan pinaagi sa iyang pagwali o gipanalipdan pinaagi sa iyang pangaliya nga makapahimuot gayod kanimo. Ug busa uban sa panon sa mga anghel o mga santos, nagadayeg kami sa imong kahalangdon sa wayhunong nga pag-ingon. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Dios sa kagahuman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya. Hosana sa kahitasan. Daigon ang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo, hosana sa kahitasan. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo nga among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan og kan-a kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab mihatag niini ngadto sa iya mga tinun-an og miingon, dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o og tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mobalik nganhi. Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo Amahan, niining pans kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo.
Himuang nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himua nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Francisco nga among Papa, ni Jose ang among Arsobispo ug sa tanang mga pari, mga reliyoso o mga aktibong nag-alagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, labi na gyud ang among ihandom karon ug kadto sang wa nay naghandom kanila. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy, dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan nga niya nagsimba dinhi ug ang nagsimba diha sa online nga mga misa. Himua kaming angayan nga makaambit kinabuhing tunhay uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer, San Pio, ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw himayaon, pinaagi ni Hesukristo imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya, ug diha kaniya, gihatag nganha kanimo makagahom nga amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya, hangtod sa kahangturan. Amen. Maghiusa kita pagsangpit sa tong langitnong amahan, ginamit ang mga pulong ni Hesukristo. Amahan mo nga nasa mga langit, pagdaygon ng imong ngalan, muabot ka na mo ang imong gingharian. Matuman ang imong dinhi sa yuta, paingon sa langit. Ang kalano namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karon adlaw. Upasayloa kami sa among mga sala, maingon nga nagapasayo kami sa mga nakasala kanamo. Dili mo kami itugyan sa pagsulay. Hinunua, luwasa kami sa dautan. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw niining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy. Mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Hesukristo among manunobos. Kay mo man ang gingharian, ang gahom ug ang himaya, hangtod sa kahangturan. Ginoong Hesukristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tan-awa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan ug sibo sa imong kabubuton. Hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyong tanan. Manasab kanimo. Atong ipakita karon ang timaan sa atong panag-inig suunay. Peace be with you.
Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. Kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan kitang tanan nga gidapit alang siyang santos nga bangkete. Ginoo, dili ko angay mo kalawat kanimo, apan ipamulong mo lamang ug mamaayo ako. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagato ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento, gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umarika sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk-ang kaugalingon diha kanimo, ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Ang lawas ni Kristo. Amen. Kini mao akong lawas, kakong gihatag sa inyong kaluwasan. Dawata kini sa akong handumanan. Kini ang sa inyong kapasayloan. Dawata kini sa akong handumanan. Magampo kita. Kami nga imong gialimahan sa balaang kalanon nga amuyo kanimo makagahom nga Dios nga sa among pagsunod sa panigingnan ni San Pio sa Pietrelcina, magmaunongon kami sa pag-alagad kanimo og paghigugma sa tanan uban sa gugmang way sukod. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Oratio Imperata. Maluluyon og mapuangorong Amahan, panalipdi kami batok sa COVID-19 nga nakahasol og nakakutlo sa daghang kinabuhi. Nagahangyo kami kanimo karon nga imo kaming sudungon uban sa gugma ug sa maalimon mong kamot. Wag tanga ang among kahadlok sa sakit ug kamatayon, bag-uha ang among paglaom ug lig-una ang among pagtuo. Nagaampo kami nga imong giyahan sila nga gitahasan sa pagpangita og tambal alang niining pandemya ug sa pagpakgang sa pagkuyanap niini. Nagapasalamat kami kanimo sa mga bakuna nga napalambo pinaagi sa paggiya sa imong mga kamot. Panalangini ang among mga paningkamot sa paggamit niining mga bakuna aron sa pagtapos sa pandemya dinhi sa among nasod. Nagaampo kami kanila nga nagbudlay alang sa maayong panglawas nga unta mga lagad sila sa mga masakiton uban sa katakos ug puangod. Ihatag kanila ang kalantip sa pangisip
maayong panglawas, kalig-on sa kaakuhan o panalipod batok niining pandemya. Nagaampo kami alang niadtong mga natakbuyan nga mahiuli unta dayon ang ilang maayong panglawas ug panalipdi usab sila nga nag-alima kanila ug ihatag ang pahulayng dayon ngadto kanila nga mga nangamatay. Ihatag kanamo ang grasya niining panahon sa pagsulay, sa pagbudlay alang sa kaayuhan sa tanan ug sa pagtabang sa mga nanginahanglan. Ang amo untang kahingawa ug kaluoy sa usag-usa, maglig-on kanamo sa paglabang niining krisis ug magtultol kanamo ngadto sa kausaban ug kabalaan. Nagadangop kami sa imong panalipod o santa nga inahan sa Dios. Ayaw kawanga ang among pangamuyo dinhi sa among mga panginahanglan. Hinunual wasa kami kanunay gikan sa tanang dautan o mahimayaon ug bulahan nga birhen. Ihatag kanamo kining tanan pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Maria, kaayuhan sa masakiton. Iampo mo kami. San Jose, Iampo mo kami. San Rafael Arcangel, Iampo mo kami. San Roque, Iampo mo kami. San Lorenzo Ruiz, Iampo mo kami. San Pedro Calungsod, Iampo mo kami. San Vicente Ferrer. Iampo mo kami. Manindog, usa sa mga nindot nga gasa nga atong nadawat karon mao ang balaan nga kinabuhi, holy life. Nya makabot ra ni nato kun ato gyung tugutan nga ang mudasig sa atong mga batasan mao ang Diyos nun nga mga tao nga nangamatay na. Dili nato sundon ang mga dautan nga mga tao. So, update sa atong Mother Mary's Healing and Deliverance slots nga tag 1,000 para sa kapilinha, katukuran sa kapilinha di Fatima sa Takop San Remigio. Ang total lang nahalin sa kung ikaingon kaganiha ning abot na og 20,031 slots. Katungtong gitag 20,000 na. So kutob na lang ni karong September 30, hinaot unta nga mahurot ni 9,469 slots na malang nahibilin. Bisa lang siguro mag 500 slot challenge ni sila. Kakinahanglan na tag 20 katag 20 katag 500 slots. Wa na, kurot na. Mura mamog minus kay pagtuo no kana mura wag yung nada mahitabo bagod na wala ta ka siguro hitabo mangani ang kuan yani bang pandemic ba no tabo maganing pandemic kanina bang solusyon sa pandemic healing and deliverance di nato pahitabuon na ato gini siyang paningkamutan ang Ginoo manaa kaninyo Manasab kanimo. Og manalangin kanato ang Dios makagahom sa tanan. Amahan, Anak ug Espiritu Santo. Amen. Gihalad na ang misa ato ning padayonon pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo. Salamat sa Dios. Tayo'y may katungkulan at panahon